everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Lo? Lo? Unsa may nahitabo, Lo? Unsa nahitabo nimo? Lando? Oh, Helena, mibalik ka? Oh, Lando. Salamat. Salamat. Lando, please. Please, buhi ko. Sorry. Nalipay na kayo kung mibalik ka. Ay, baya, lando, oy. Limpiyuhin imong kwarto, kay mo abang ugbalik si Inday, Helena ini. Ay, baya, sige na. Paglabot mo diha, kay matog na ko. Hello. May mapag-sultihan ko nimo kung nga mibalik ka. Makatago ka bag sekreto, Lando? Helena, naibaho ka gyud. Kung unsa ka para nako. Kung unsa imong sikreto. Ako nang ampingan sa akong kinabuhi. Nahibaw na ko kung unsa nahitabo ni Celes, Lando. Unsa? Namatay sa prisuhan si Celes. Dito sa Cebu. Mao ba? Ug mao mibalik ko kay gusto ko mahibaw kung ngano na priso siya. Kung kinsa gyud ang mipatay sa inahan ni Sir Alejandro ug sa iyang unang asawa. Ha? Si Celes ang nabilanggo sa maong krimen. Pero dili siya ang napatay. Ngano nakasiguro man ka nga dili si Silas ang nagpatay? Tungod kay dili ka mahimong mamakak sa imong diary. Diary? Ang diary nga ako nabasa. Dili diary ni Mama Naring. Kundi diary ni Celes. Nganong naaman sabi nimo? Jail guard sa correction na lang akong Mama Naring. Og sa pagkamatay ni Celes, siya ang gibinlan sa mga gamit ni Ini. Apil na ang iyang diary. Sod sa daghang katuigan nga gitaguan niya ang maong diary sa prison. Og ako ang unang tao nga nakabasa ni Ini sa diha namatay siya. Helena, medyo delikado ka ng imong plano. Kung dili ka mo tabang nako, okay ra. Mutabang ko nimo pero usa ka krimen ka nang gusto nimong ukayon. Og posibleng buhi pa ang tinuod nga kriminal. Og niya lang siya ining dapita. Mao ka nang akong tuyo. Ilhon ko siya. Helena, May ihangyo lang ko nimo. unsa ka na? Sekretuha og sulti si Sir Alejandro. Nga nahibaw na ko kung saan hitabo ni Salas. Ha? Sultihi siya. Nga mahimo ra magsulti ni sa cellphone. Sultihan ba nako siya nga nibalik ka? Alejandro, kaon na. Busog pa ko. Alejandro, kuan ba? Doon na unta ko'y ihangyo nimo. Unsa man ka na, Julia. Mahimo ba? Kung hatagan sad ko nimo og posisyon sa imong opisina. Ug nga nung karon pa man ka makauna-una sa pagtrabaho sa akong opisina. Gusto lang ko makatabang sa imong negosyo. Nga naman di ay ang parlor. Dili pa ni igo nga mukaon sa imong oras. Alejandro, gusto ko og tinuod nga trabaho. Kana bang makatabang ko nimo kon simba ko. Magluya na sad ka og maayo. Nga naman, wa kay salig ni Franco nga mauunay mo aktiman sa akong negosyo. Ayaw ka balaka. Mubalik na ko sa pagtrabaho. Lagsik na ko. Sir Alejandro, naada ka isulti nimo, sir. Sud, makagawas ka na, Julia. Ang parlor ang palambua.
Unsa ka ng tuyo mo, Lando? Sir, may isulti ko nimo. Unsa ka na, Lando? Naasabay sa akong lolo si Helena. Unsa? Ni Selena? Anhiya siya, Lando. Pabalik ka sa Helena dinhi sa bahay. Sir, imong pabalikon din si Helena? Oh, wa pa mahuman ang iyang trabaho dinhi sa bahay. Gisugo ko niya nga pasultihan ka. Nga nahibaw na siya sa naitabo na silis. Oh, Kung interesado ka, mahimo na ko siyang tawagan og magsulti mo sa phone. paanhiya siya sa bahay. Aha. Kuha siya. Ug magpaabot ko sa bahay sa mga katabang. Nagtugon siya, sir, nga sa cellphone na mo magsulti. Di pa siya ganahan nga motunob inimbaya. Sige, tawga si Helena. Ano, baya. Mayo kay ni balik ka. Abi ni mo, nagkulang agong apo nga may pauli ka na sa Cebu. Dili angay mag-uol sa landolo. Kay minyo siya. Ay, boy, ayo tong niyang asawa. Ay, baya. Miguwa og laing team. Dili paghihapon siya gawas nun, lo. Oy, baya. Sige, tumaga na. Ay, baya, tumaga. Abi mo, nagpalit ko ugutan sa gawas. Ay, lang ko na ako sa gawas, ha? Tumaga. Hello? Nganong nilakaw man ka gawa man ang hidna ko. Pasaylo ako, Sir Alejandro. Nakasabot ko. Ang akong asawa ug anak ang problema. Salamat ka nakasabot ka, sir. Tinuod ba? Nga may balita ka na bahin kang selis? Oh, Sir Alejandro. Hain siya karon. Dili na nimo siya mahimong ikasulti, Sir Alejandro. Ha? Patay na si Celes. Oh, Sir Alejandro, nakabati ka, sir. Patay na si Celes. Namatay siya sa sud sa prisuhan. Sud sa 20 kapin katuig. Pulos kasakit yun na sinati, sir. nakatultul ka ba sa iyang lubong? Oh, may picture ko sa Mitsu. Maura na ako masulti nimo sa pagkakaroon. Hatagi ko sa imong bank-account number. Bayranta ka sa imong kahago. Wa ko makinahanglang kwarta, Sir Alejandro. Pero doon ako lang ihangyo nimo. Unsa ka na? Ang yuta ni Celes. Mahimo ba kun ako ning datadatahan? Ha? Nakagusto ka sa mong bahay nga gubaon naman eh. Oh, nindot ang lugar, bugnaw. Og malinawon ang maong dapit. Ari ako sa bahay. Ato kining sabutan. Ipakuha ti kanilando diha. Atong sabutan ang bahin sa bahay. Hello. Nganong nanawag ka? Julia, nasabak ako nahula sa location sa tukuron nga eskwelahan o commercial building. Ha? Gusto ko nga Anthony sa Santa Ana. Oh, adto dito. May napalit kayo ta dito si Alejandro, di ba? Oo, doon na. Mato ang mayong tukuran o eskwelahan nga doon ay commercial building sa tapat. Sige. Manang? Diyos pa diribi, pagdali. Oy, Inday Shane. Ay, hinahinay lang po pagpanugo, Inday. Oy, alam kong dali-dali ah. Mamumo niya in taon ko dahil tiguang na taon ko. Say labot. Kuy labot ang mamumo ka, no? Doon na kay labot, oy. Kay, ikaw ba yung manugo? Nya, ma-injured o nya ko, be. Sabaan ni mo, oy? Ikaw may saba, day. Di man good ako. Wakapoy ni mo. Dali, sod. Manang? Hala na? Inday! Inday Helena! Uy! Salamat nga may balik ka! Hoy, bagag now. Nga nung ni ano masag ka, ha?
Gipatawag ko ni Sir Alejandro, Shane. Unya na nako tubago ng imong mga pangutan. No! Dili ka mahimong makigsulti sa akong amahan. Uy, hala, si Shane ba ya? Mulag amasunang mi babag. Paagi ako, Shane. Dili. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.